Maayong hapon sa tanan, mao kini ato ang pinakuling kahimtang karon sa panahon. Ang mga cloud clusters nato ang gibantayan dinhi kay nahimo na ni siyang usa ka low pressure area. Ug karon nahimutang na ni siya sa may 485 km silangan sa Apari, Cagayan. Ug nagihapon ang southwest monsoon or ang hanging habagat nga may nakapektar karon dinhi sa kasadpang bahin sa Luzon. Ug dinhi ron sa Sugbo lakip na niyang tibok Visayas kay makasinati gihapon ta karong maayo nga panahon nga aduna lang ta karoy mga panag sa mapanganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Nga kanina gyapon ta mga higayon sa mga patak-patak na mga pag-ulan. Samtang ang atong hangin ug kadagatan nagpabiling gihapon nga hinay ngadto na sa kasarangan nga paghuros sa hangin nga nagikan sa habagatang kasadban ngadto na sa kasadban ang nagpasulabi dinhi ron sa tibok Visayas. Ug din ang ato ang kadagatan dinhi kay nagpabilin sa gihapon nga malinaw ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Natay high tide karong gabi inikalas 11:50 city sa gabi. Ug ugma napud tay low tide inikalas 4:55 sa buntag. Para karong weekend, karong Sabado, makasinati gihapon tag maayo nga panahon, aduna lang gihapon tay mga panag sa mapanganuron. Ug ang atong temperatura dinhi ron sa Metro Cebu kay mag-range ni from 26 to 31 degrees Celsius, ug dinhi ron sa Dumaguete sa Bohol kay 25 to 31 degrees Celsius, ug dito ron sa Tacloban kay makasinati sila ugma ug ngadto na sa 26 to 30 degrees Celsius. Samtang ang atong kadagatan, maayo gihapon ang atong kadagatan ugma, magpabiling gihapon nga malinaw ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ugma ang adlaw kay mosilang inikalas 5:35 sa buntag. Ug para sa mga dugang updates, pwede natong i-follow ang atong social media accounts na DOST_pag-asa ug i-check ang ato ang website na www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Ug dinhi na lang kutob para sa ato ang weather update. Ako si Vine Singson. Maayong hapon.